Tahu, abli man lang puntahan. Pre, butite. Pre, butite. Woo! Baros. Oh. Parang buyog-yog lagi tingaw ka. Hey! Ako lagi na pre. Ay, dali ka rin. Saan na ato mong tuyo na yata? Bang! Kaning, lagi ko'y tuyo ni ba? Importante yun ni kayo. Asa mo natin mong tuyo? Ngita lagi ko ng iro ba? Kanang iro nga isog kayo ba? Wow! Iro lang yun na mo imo. Bantayan niya balay? Bantay lagi na sa balay kay usahay, wa man ko dito sa balay. Good, wait tawo. Butong katon tayo kung ibutang dito sa pultahan ta. Oh no! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sakto gina yung pagkapangutahan ha. Nga naman pre, nakay na ilang, ano di? Nakiyas iro? Ako, aking iro. Ay, yung iro? Akong iro. Nya, ligyan to di mo. Pwede rato na ko, dili-biligas imo, kay gamit tunong mo puto na kong iro ah. Ano ko gitong pagamit sa imo? Ihatag ko sa kuhaan mo? Ako ihatag mo. Kay kanang iro ah, abin mo ng iro ah. Kabik, nagtalit ng iro ano ko. Wow! Isa may naditaling sa iro day? Kato na yung contest sa mga ero. Contest ero? Ako lagi contest Mga German dog, Polish dog, bisag unsa gyud nga ero nga dog. Lupig. Basta ero lang nga dog. Lupig. Muna akong ganahan. Lupig na ko sige research ang mga ero nga mga isog ba. Wag jud ko kuan wag jud ko kauyon sa uban kay mahadlok mo po magdagbunal na ganyang tao. Mudaga naman. Kape ka na. Katong ero din mo. Lain lang itong kung iro dito guys. May tao maging ana may noon. Mayon tupos-pusan. Kanang iro anak ko ay. Gipabantay ko nagpasto. Pasto ang mga bakahan daw. Oo. Untay mo mangagip. Inigno pa lang daan. Kana mo murag maon na jud akong pangita doon. Kadto na iro Kape kana. Asa man ron dapita. Ade siyang kanay gitbuha sus. Special ka mga iro ang mo ang gisag tangkal. Wow. Dato ni balay. So di ka mahinayang na ihatag na nako ni ay. Okay ra nako basta ikaw lang paring bayog-yog. Ano ka din pare mo. Butan sa kung ikaw galingong kuan. Mga tagbalay. Kani diri nga side na nako da gibutang iya gibalayan ko gina siya. Bang. Wow. Kanang balaya? Para iya lang balay. Wow. Kini balaya pre. Kuno balaya payaga. Kuno payag sa akong pilak espesyal akong iro. Ano? Panindot. Kana, resuga jud ay lagi ka labit sa na. Asam dito lang sa side. Uyaw na manghambat na. Resuga jud Wa na lagi gi kuanan aning mga iro. Wa lagi mo ninda og mga iro adre. Kana ano akong ganahan nga iro. Isog kayo. Bitaw nga ihatag nga imuha. Dali batay kuya basig mo. Ako lipugan. So, ayaw. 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 Wag ka kibaw. Unsa klase ang iro Kanang iro Wado ko grabog kay. Magano? Isog kayo. Wala yung ganahan doon. Kini siya, muna ako nangi panguntlag lain-laing lugar. Kay kini sang iro muna kay iro isugas tibok kilibutan. Uy, pala gano na. Kano ko dito ganahan jud kini. Ya makakibaw ko sa klase ng iro sa man klase ng iro Baw gani nga ako na ni sang ihatag nimo. Ikaw na bahala ani. Pagpagasan na din ha. Muna sa pinaka-sel nga iro. Irong buwan na. Pre, okay na ka pre. Ikaw binain mo nga. Pag-iitan ka ng iro Kinuha ka naman ni mong masaman. Uy, lusot ka pa man ni mong naong. Uy, ginoo ko. Pre,
Isog jud mo iro pre piling sige ko isog mo iro pre. Mutuon lagi ka. Tuwa na jud ko pre. Pero bisa gihatag na nimo nako di na jud ko mudawat abi sobrar mo ka isog pre. Mutuon talawan nang nauna-una nang nauna mo. Iro na ba man nang naihawon pre. Din ako mudawat na pre kukuhanan na din na. Imo lang ni. Mamatay na ka bahala ta mamatay ko na kakiya ng iro nimo. Imo lang ni. Isog mo kaya din na pre.